Alright, naagian na pod na to si Bay Ramon mga idol. Iyan na pod ko nung itari ang iyang manok katong anak sapit makabuno. Ugma na. Katong niaging sabot ato ang tumdayo no. Why? Nagsabot pa miya atong niaging Domingo mga idol nga itari na pod ko nung iyang manok. Pero wala siya mo dayon kay iyang manok ni aksyon og tungo. Naay problema kay mura maghinukto. Kunya si Bay Ramon akong gipangutana kung nagpalansang ba siya gahapon adlaw. Bay nang wala ka magpalansang gapon bay. Ang manam ko. Aw dili na pwede usbon day. Makuan ta lang sa ta katulor man. Ay, katulor. Katulor din nakabirisa. Katulog gid ito imuha nagkuan bay. Katulor ko. Sa dili magsikubot balay makasa man ta. Oh, pero ang katong istorya nang sa una bay ba? Katong naay nagistorya nga ning gilansang ko no kagi kuan ko no ka sa cross. Nya, pati ko nahilaka no bay, kuha ko no kag tangtangi bay sa. Kuha ko no kag kanaog bay. Ano mo ko limit. Ha? Sa pila ka minuto ako ipaibot, ibot man. Oh, pero wala mo ka inaog nila. Saan tayo tabo ato? Awayan. Mubo naman ko, libo naman kung alam may patunganan ako. Ano bo, dai sige bay, bukat ra imong kuan bay. Sige bay, zote ko bay. Domingo. Oh. Ugma na, ugma pon. Oh, uba, ato lang ko. Ara ako rong gabi. Oh, kupi, ano? Sige bay, sige bay, sige bay. Lapas pa man lagi kayo nagnaong si Bay Ramon man ni Chris Tebe. Wala pa man kainom sa iyang tiki-tiki. Ang nga.